Hello guys, welcome back to Ako Ka Lang. Sa mga nagsubaybay anay diyan na ang sumpay guys. Og sinsya na no kay medyo nalangan god no. It's been 9 days since last na naka-upload ani. But importante is we're back. Ano yagi guys atong nasayra no nga nagbakasyon sila Miss Mara og si Justin no. Og until now no wala gyapon kapalo ang tanan nga si Alice og Justin is committed na sa usag-usa. Nagpakasal na sila. So secret wedding pala ang nahitabo diri guys no. Pero gusto ra ba ni Mara nga mintras sila dili sa daw pwede nga mag-uyab-uyab no or mag-chicks si Justin. Tumagan og isa. Isa lang ka sumay, wala na sumay. Wala na. Magdugang siya pila tayo ibon ng kwarya. Wala. Ang bilin ba isa lang mo. Ang tera mahalit pa na. So asa na bata guys, since na kay medyo nawala ta no, so di na ta maglangan. I think diretso na ta sa part 6. Thank you so much for listening. Karon mga higala, niya ang sumpay ning Sugilanon. Ako Ka Lang. Just remember, darling, all the while you belong to me. Hain man day mo daddy. Oh, malaing chick. Mao naman ang uso karon. Ha? Pero, di na pwede ni mo ha, Justin. Ha? Unsay? Samtang kita pa. Dili ka mahimong mang chicks. Ha? Oh. Nga nakaratman ka. Miss Mara. Nga di ay. Maliwa na ni mo nahitabo na tapos makadagangi kayon. Grabe ba ako nakapahimos na ako. Kuwan. Isa man din ang babae nga gusto ni mong panguyaman ba? Ha? Oy. Ako lang to istorya nga, Duna. Oh, okay. Kana noon, marag okay ko anang ang balita. Tuod, sunod adlaw, sa beach na sa Tamagstay. Naana ang imong mami sa inyo. Ha? Agda ang imong mami. Ay, naana di ang kontrabida. May problema ba mo sa imong inahan? Sobra siya ka-estrikta. Wako kauyon. Ingon anak mo ginang inahan. Kinahanglan mag-istrikta para musunod ang anak. Lahir siya mga balaod. Dili ko kauyon. Ay, nagtuo siya ang mga katabang. Mahimo ring hilabtan hangtod ang personal na kinabuhi. Tuod, careful lang to ni mommy. Salamat. Unsay salamat. Wa miss. Kuwan. Salamat nga doon lang ta sa syudad. Niya na kita. Uy, dapat sa mga nakatabang. Nga nagdali mo nagsugat. Nagngisi pa. Good afternoon, Miss Mara. Justin. Kuha nga ako mga gamit sa loyo. O ang mga bulingon. Labhi ha. Oo, Miss. Justin, bahuay na. Kaya ba akong ikapoy kas biyahe? Palikog abli sa luyo. Kumusta man ka din eh? Ayun si Romero. Wapaghapon mo to nga. Sorry. Sorry sa unsa, Justin. Kuwan. Nga wa ko makakontak dayon nimo. Si Romero magud. Di mo tubag sa akong tawag. Ako patong susihon sa ila ko na unsa to. Ha? O sige na, abihin ang luyo kay kuhaon na ko ang inyo da. Isuot na lang sa puti nga panaptong bag ang imong bulingon. Ako na lang ni dadon sa bahay. Sige. Makita lang ta sa bahay karong gabi ha. Adto ko man yapon. Gimingaw ko sa inat ang bukog sa baboy nga imong lutoon. Okay. Hay naman ni si Justin. Wa pa man mauli. Kaduha naman ako inita ang sabaw. Wa pa man gid siya. Dili sa mahimong ako siyang tawgan. Kay basin ko na uli na si Madam. Pait man sa dining magtago-tago ang atong relasyon. Pero,
Dili pa gyud ko andam nga moatubang ni madam. Tangoy ab naman nung kung kagutom ani. Miss, mupaulin ako. Oops. Last shot na lang. Okay. Last shot. Good. Kinagawa ni mo. Miss, kinahanglan paulin ako. Kay, musayo ra ba ko din ugma? Ani na lang katong si mong kwarto. Ha? Ganahin ko nga, ani na lang kabatog sa imong kwarto. Pero miss, basin mo sudin ni si Romero ug si Alice. May pauli na si Alice, diba? Si Romero, wa mo to nga. Sinoy Timoy, nag-atiman na siyang apos ila. Og si Mommy, nag-atiman siyang kliyente sa beach. Solo na to ang bahay karon. Pero... Ismara. Shh, pagsaba. Pagsaba. Salam tayo oras. Alas 12 naman di ay. Hay naman ni si Justin. Ana, nagdaguok naman ni akong tiyan. Kapag hindi siya mauli. Nausa pa ka si Justin. O baka to siya madisgrasya sa daan. Ay, mukhaon na lang ko. Na, kapugnaw na sa sudan. Wala. Hindi pamudi ko sa akong higdaanan din sa mansion. Si Alice. Nagpaabot na gito si Alice na ako. Salamat. Salamat gani araday ka din sa men's quarter. Wala kog naunsa na ka. O magkog ka maulit gabi eh. Sorry Alice, pero... Nakainom ka no? Oo, nakainom ko. Usaw nga, nagipainom ako ni Miss Mara. Ha? Nag-inom mo si Miss Mara? O lagi, dito mo ko siya sa swimming pool gabi sa pagpanangin ako. Nag-inom. Nga, iya kong kitagayan. Ganun wa magkamubalipad. Di pa ulit naman ni mo. May palibad ko. Pero nagsige mo siya last shot na lang ko. Tama ito, naabtan ko kahubog noon. Okay na lang. Ang importante, nga dinira ka sa imong kwarto nakatuog. Pag wa ka mulakaw, nga nakainom. Peligro ba ya sa dahan, paingon sa ubos. Sorry kayo. Okay na. Ako bang gida ang imong gipaluto na ako. Ako lang ni inito na. Bawlan to imong ipamahaw. Sige, di ako na. Arin na lang to baga sa suso kwarto. Di mahimo nga maabtan ko ni Miss Mara din eh. Sige, di ako na. Saan ka nang manawag ni Alice nga magdali-dali mo siyang tubag o mutago? Wa ka ni magbinuang una na ko nga akong asawa?
Di lang gid siyang pabuong-buang ako. Hello, Carlin. Nanawag man ka? Ate, kuan, walang. Masay, wa lang. Gimingaw lang ko nimo. Unsa? Carlin, gimigaw na sab ko nimo. May tingaling mo paulit na lang ka. Ate, patay na si Papa Mario. Unsa? Patay na si Papa Mario? Oh. Pero wa ko makauyon sa kamatayon niya. Natubra siya sa dayon. Husto na, Carlin. Ayun na pag-unahon na pagdautan ka, Papa. Pero wa pa ta makabawas niya, ate. Wa ko makakita niya nga mihilak og maayo. Carlin, patay na si Papa. Usa pa ba'y gusto nimo? Carlin, ayaw pa da sa imong kasuko. Kinahalang pasayloon na nimo si Papa. Aron makapadayon ka na sa unahan. Dili ka magmalinawon kung papuyon nimo ang kasuko sa imong kasing-kasing. Ikaw ang mag-antos ni anak Carlin. Hello? Nakabati ka ba nako, Carlin? Pero naa pa ang babae nga miguba sa kasing-kasing sa atong inahan, ate. Naa pa siya. Bye. Hello? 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 Kinuo ko. Usaon naman lang nako ni si Carlin. Ganong iyon naman ang iyang kasing-kasing. Matinumtanon kaayo. Anong nagila ka, Alice? Justin, nari ka diha. Kinsa man ang magtawganan nimo? Ha? Alice? You belong to me. Anong nagila ka, Alice? Justin, nari ka diha. Kinsa man ang magtawganan nimo? Ha? Alice? Justin, kuhan. Ganina ka na ba diha? Nganong naghilak man ka? Kuhan, nahinamdam lang ko sa... Nahinamdam lang ko sa kong amahan. Wa pa nimo tubag ang akong pangutana. Kinsa ang nanawag nimo? Justin, ayaw lang kasuko. Kuhan, kanang... Unsa man? Nangabit na ka? Unsa ko kanang imong ipanulti? Wa taon ko mga bit, uy. Ug dili na mahitabo, Justin. Mahal ta ka. Kung di nimo kabit ang nanawag nimo. Nganong naghilak man ka? Kuhan, ang nanawag na ko kay... Justin? Wa pa ta mahumana. Justin! Kinuo ko. Dili na tingalin ako mapungan ang pagtago kang Carlin ikan kang Justin. Justin! Miss Mara. Oh. Niyara ko. Gayon man ka. Dito ko sluyo. Mao ba? Okay. Kuan, May isugo ka na ako. wa lang. Ha? Kimingaw lang ko nimo. Miss Mara. Naa sila si Alice og nuiti mo sa luyo. Nganong mahadlok man ka? Di lang ko gusto nga may baw sila bahay na to kay Nganong mahadlok man ka? Nga ulitaw man ka. kuan. Basta di lang ko gusto nga masuko na ko imong inahan. Kay daan na mo gutong nagpasidaan na mo ang imong inahan nga di gid mi maguyab-uyab din Okay. Sige. Tuod kay gabi ani gyapon ka magtog, ha? Mubalik lang ko, miss. Mauli lang ko dito sa bahay kay magkukog akong bagong ilisan. Palabhin na lang ni Alice ni mo mga palingon diha. Ha? Oo, sige. Akong palaban niya, pero mupauli lang ko sa bahay kay samo kaya mong kwarto eh. Asa mo nilapit ang inyo? Ako sa ubos, pero ay lang pag-unahuna og adto kay mauwaw ko eh. O gawas pa, hindi lagi mahimo nga mahibaw mong mami bahay na itong duwa. Okay, sige. Limpyohin na lang ang auto. Sige, miss.
Ay, nako. Nanawag na sab si mommy. Sige, misa. Ari una ko suyo. Okay. Hello, mommy? Mara, hain ka man ka ron. Diyan ako sa bahay, mom. Nauli na ko. Yan di ka man mong tubagod tawgon. Gitubag na tika karon, mommy. Please, laban akong Ayaw na ko kasabi ka nun. Hain man ang driver, si Justin. Tuwas garahian. Naglimpyo sa auto. Sige. Ayaw na lang ang dadaan sa imong laag-laag, ha? Kaya doon ako'y laing kliyente nga mo abot. Akong ipasukat sa airport. Okay, yes, mommy. Magpondoon ako diri sa bay. Kano sa may ka mauli diri? Usa kasi mana ko diha. Sa Sunday, nana ko diha. Okay, mom. Bye. Amping. Yes. Makalugar mi si Justin nga sa bay. O pila ka gabi Kinsam kikasulti ni Alice na. Nga namura man siya mahadlok nga maabdan ako nga nagsulti sila. Bay! Oh. Nulit na di mo? Bay. Si Ate Alice na, ana? Kwan. Tuwas loyo, pero miro. Ayaw naglaos dito ha. May pangutanan lang ko nimo. Unsa man na? Nakabantay ka ba nga doon ay magtawgan na ni Alice? Ha? Akuan? Naman si cellphone. Magapanawag yun siya. Mo ba? Naibaw ka ba kung kinsa manawag niya? Na. Wa sa kabaw ba yoy? Nga naman de. Nagduda ko. Nga doon ay kabit si Alice. Unsa? Unsa tayo gingon mo bay? Nagduda ko. Nga doon ay kabit si Alice. Agoy. Ginoo ko. Nga nung miabot man na si mong nahuna bay? Nga doon ay kabit si Alice? Tungkol doon ay nanawag niya bay. Ug unya, ako siyang gisundan. Ug naabtan ako nga nagilak siya samtang nagigsulti sa pon. Ha? Uy, bay. Ayaw na sa dayon pagunahon na nga nanggabit si Ate Alice, uy. Kibuutan ka ng imong asawa. Unya, hilumon ka na. Kasagaran sa ilumon bay. Lawom nagdot. Mas maay pa ang mga sabaan kay may baw ka pa sa dagan silang utok. Pero bay, dili man dyan ko makatuo bay ka ng imong gipasangil ba? Di, dyan Pero ko nga nung matuo. nagilak man siya. Ha? Ambot Nagilak lang. siya. Ambot lang. Wadi ka mutan na. Wa siya makatubag. Naglisod siya tubag. Di sa ko ganahan nga magigsulti niya karon kay nasa suod si Miss Mara. Mauna yung giniingon ba nga kalma lang yun una. Kaya tingali, maproblema mo ni Miss Mara. Mabuking na noon mo ni Madam Carla. Lakaw bay. Pangutan si Alice kung kinsang nanawag niya. Nga nung nagilak-kilak man siya. Ug murag nahadlok siya. Gihadlok na tingali siya sa iyang kapit. Sige. Ako siya katuon. Sekretuha lang ha. Kinasa suod si Miss Mara. Hello, girl. Hoy, gaga. Ako ni si Mara. Uy, nan ako sa Pinas. O gabi ni mo, may nakita na akong guy diri nga nakapalukmay sa akong heart. Bayot! Oops! Ay, sabat ni mami ha? Nga nakauyab dahil ko diri sa Pinas? Yes. Secret lang una na. Okay. Iyangan? Well, secret lang una. Unsa man ako sa pagpasabot si Justin, bahin kang Carlin. Naglipog naman hinuon ko. Ang ako lang kun makigsulti siya ni Carlin. Okay. Ay, Romero, mayo kay ni Agana. Naon sa mo si Justin? Tingnan mo nagsilos man to. Shh! Hinaya ka ng tingudi mo. Ay. Kaya na siyang kwarto si Miss Mara. Ati,
Unsa lagi ni tapon ninyo? Manangutan na mato si Justin nako kung may kabit ba kuno ka. Unsa? Nangutan na siya ni mo, anak. Oo. Ati, unsa man pagkahitapo, ati? Romero, naabdan ko niya nga. Nakigsulti ko kang Carlin sa cellphone. Unya, nagila ko kay patay na si Papa. Unsa? Kung tinuod man, nga akong pagtuda nga may kabit si Alice. Oh, tabla na mi. Total, nainayak naman ko ni Miss Mara. Sakyan ko nagmayo ni Bayana. Kana pa'y hayahay kayo din eh. Pero kalagot sa mga naon kung tinuod man nga doon ay kabit si Alice. Ah, panoy. Unsa? Mga nangitabo. Oh, Romero. Nagdumot paghihapon si Carlin sa mong amahan. Bisan kung patay na kini. Huwag yun siya magkapasaylo ni ini. Yawa din ng Carlin nga magdagtong mo. Lahi siya sa Oba Romero. Doot yun sa bukog ang iyang kalagot sa among amahan. O karon, tuan na kang maninay Marcela ang iyang mga mata na katutok. Sa kabit ni Papa. Huwag ko nga makasagin nga akong mango dito sa syudad, Romero. Imo na lang untas siyang papauli. May prangkas siya na ako. Nga dili na siya mo pauli din sa ato, Romero. Unsa? Napalakan ako sa kayong ni Carly dito sa syudad, Romero. Ati, ang ikaw bala ka kang may Justin. Uy, kinaduda na ni. Nakabit mo si Carlin nga nanawag. Usap-usap na. Naglipog naman ko ni Romero. Usar yung mahimo na. Saan man, Romero? Sultihin na lang sa tinawa si Justin. Sa tanan, din bahin kang Carlin. Karong gabi, ako na siya sultihan. Kana, o kinahanglan mangisog ka na yun. Mayon ta ko mapauli si Justin karon. Husto si Romero. Kinahanglan mo sulti na lagi ko ni Justin bahin kang Carlin. Ug unya na nako problemahon si Carlin. Wala pa gid mi magkasulti kanina ni Justin ta. Pero nagkasiguro ko nga mo pauli siya. Kaya doon na pamiangay ko sa yunon. Bay, muuna na lang ko mo, bay. Sige, bay. Ako na nitiwas ng glimpyo ng mga tolls, bay. Sige. Mupauli ka ron? O, bay, pauli ko. Sige, sige. Una lang ko mo, ha? Uli juga, ha? Kinahanglan mo sultugin ako si Alice. Kung kinsa ang narawag niya. Justin? Oh, Miss Mara? Namauli na ang tanan, no? Oh, miss, namauli na. Maayo hinoon. Dili. Doon nga ni una ko sa panihapon. Ha? Mubalik lang unya ko, miss. Justin. Ano man ko, uy. Miss, matumba ka. Matumba tang duha. Justin. Anong dali man kay kumingawan ni mo? Oh, Miss Mara. Ay lang pagkabiyon sa kong liog. Niyata sa gawas. Dali sa suwed. Ano na may makakita. Ha?
Sige na. Ayaw na lang papauli, okay? Oh, Miss Mara. Just remember, darling, all the while you belong to me. Anong taliman kay kumingangunin mo? Oh, Miss Mara. Ay lang pagkabiyan sa kong liog. Niyatas gawas. Aw, dali sa swed. Ari na may makakita. Ha? Sige na. Ayaw na lang pagpauli, okay? Oh, Miss Mara. No, Miss. Dali na pa. Buhay lang una ko. Paabutan ko sa iyong kwarto, okay? Okay. Ayaw pagdugay, ha? O lagi, di ka magdugay. Ako lang puso ng mga tolsa. Kay masukuon niya to si Noy Timoy. Kung ako ni biyaan din sa gawas. Okay. Sige. Magpaabot ko ni mo sa sold. Daw Saon manina ko. Di man ko papauliw ni Miss Mara. Umutar ba niya, Risko kaya niya baho. Bahala na lang Oh, si Alice maning nanawag. Di lang na ako ni Seto Bagon. Nagpaingon na tingali siya din sa ubos. Wala naman siya matupag. Initon ko na lang daan ang sudan. Kinahalang mahusay kami si Justin. Ug ang makapahusay na mo, maong pagsulti na lang yun niya bahin ka, Carlin. Dool na lang tingali to siya. Mayo kinakaligo na kong daan. Kinalang mahatag na ko kang Justin ang tanan niyang ikinahanglan. Miss Mara? Di ako sa banyo, Justin. Dali. Ilak ng puntahan. Nag-shower din siya. Nalak na ni mong puntahan? Oo, miss. Dali sa banyo. Ha? Dali na pa. Miss, guwa magugay sapot. Nga naman di ay. Kita namang tunga din eh. Miss Mara. Justin, what's man? Gusto ka nga. Anhaon di ka diha? Aron, birahon ka dali sa shower? Ha? Ayaw, miss. Oo, sige. Muanan ako. Kukina ba? Miss, mabasa na ako ulo. Da, bahala nagbabasa na. Justin. Miss Mara. Hapit naman alas 9. Wa pa man si Justin. Hain pa magkadain siya. Bahala na lang yun eh. Ako lang pa sa tunog mayo si Justin. Kung nga nung uwa na ako siya hiskutibahin kang Carlin. Si Carlin. Hello? Carlin? Ate. Oh, Carlin. O sabi kibuhat ni mo karon? Ate. Sa Carlin, hubog ka ba? Nakainom ng o gamay, ate. Nag-celebrate ko sa kamatayon. Sabay po angot ng amahan. Carlin, pamati na ako. Huwag ka ba kapuyaan ang imuhang gibuhat, day? Anong kapuyon mo ko, ate? Dali pa yung mga gali ko nga namatay ang demonyo? Carlin, sa ako nang giingon. Ang imong kaugalingon na gyud ang imong gidaot, ana. Mahi mo pagsuwayan di mo pag-atubang ang umaabot. Og ayaw naglingia ang nangaki. Ako na nag-isuwayan, ate. Pero buang niya akong utok ug dugahan.
Tigil mawa ang akong kalakot nga doon ni Papa Mario. Carlin, dugay na ang maong hitabo. Kabila naman ni nako balik-balik ka og sulti nimo. Nganong lahi man ko nimo ate. Carlin, Nganong dali raman kayo kung nakapasaylo sa nakasa nimo. Nganong ako dili mangyud. tungod kay kanunay nimong gilabas ang sakit kakagahapon, Carlin. Kinahanglan mo himo ka na og unang lakang. Unsa may akong bato nate? I-delete ka na nakuha nimong video sa kamatayon sa atong inahan sa mga kamot sa atong amahan. Unsa? Papaso na kong ebidensya sa pagpatay ni Papa kang mama? O, Carlin. Maulan ka na ang bugtong paagi nga malimtan mo ang kagahapon. Pero maon yung ebidensya sa ilang kasalbahis kang mama, te. Kinuog ko ni mo, Carlin. Patay na si Papa. Dili na mo magamit ka ng ebidensya nga giyunita ni mo batok sa atong amahan. Kay patay na siya. Pero buhi palagi ang iyang kabit. Carlin, pasayloan na lang si Manang Marcela. Dili, te. Dili ko siya mapasaylo. Amiga sila ni Mama, pero baga siya gnaw nga iyang gikabit si Papa. Sila ang unang may relasyon, Carlin. Uwahin na si Mama nga naabot sa kinabuhi ni Papa. Pero gipakaslan ni Papa si Mama. Angay lang nga putlo nilang ilang relasyon kay dako kining sa... Nganong dili ka man makasabot, Carlin? Si Mama ang nangilog kang Papa Mario. Kana ang una-una, ah. Huwag dili ka makasabot, anak. Tungod kay bato ka kasing-kasing sa mga lalaki. Apan kung mahigugma ka na... Dili mahitabong mahigugma ko, ate. Carlin, Kabati, ate. Dili makasud sa akong kasing-kasing ka ng pagbatia. pero Carlin, maulang ka na ang makapahupay sa imuhang kasuko. Kung tugkaron mo og maayo, ang gugma nga gibati ni Papa kang Manang Marcela. Hilong tiyo, igat yun sa tiguwa nga. Husto na, Carlin. Husto na. Sobra ka na! Mahimo pati dinalang ta maglalis bahin, ana. Carlin, ayaw yung pagbuhat o dili maayo kang Manang Marcela. Tanawon lang, ate. Bye. Carlin! Carlin! Kinuog ko. Anong imo man ini ang dagan sa utok ni Carlin? Hain naman sa pagkini si Justin. Yanuwa pa man siya mauli. May tingali nga ako siyang tawagan pag-usap. Justin, Miss Mara, makabuang ka. tinuod ka. Nabuang na ka na ako. Oh. Kinsa man ninawag di mo? Gabi naman dako. Ako unang tanaw na. Disturbo na ha. Ako lang i-off ang akong cellphone na. Kitsa may. Oh, si Alice may. Oh. I-off man ka na nimo. I-off na. Oh, miss. Wa man siya matubag. Pero nag-ring man. Hain magkadali si Justin. Kinuo ko. Uwa ba ka ni madisgrasya sa dahan? Nadulhugo na ba ni paingon din sa amo? Basi kung natapikas ang iyang motor. Hakog ni subayon. Hain naman to akong flashlight. Mawag na kanahan ako ni mo. Super kayo ka sa bed. Oh, asa naman ka? May mabag mo pa uli una ko. Yan ang ganahan magkit ka mo pa uli. Ganiaman ko din eh. Nga makalingaw ni mo. May nagpaabot pa ni Mas Inyo? Wa man. Kuan, karon pa ko may numdum nga doon ako yung mga linabhan nga wa mabuklas na ako. Sige, mupauli ka. Pero, mubalik ka niya. Oo, mabalik na ko. Promise? Promise. Hatagan di kag 2 ka oras. Oh. On top alas 12 gabi. Maglagot na kit ko. Kung dili ka mo balik din eh. Ha? Oo, sige. Wa pa'y alas 12. Mabalik ko.
Pagdana lang kiyawi sa akong kwarto. Og sige. Okay. Sige. Naran ko nga sa mga kasada. Justin! Justin! Mingaw mo sa din hindapita. Tuwa pa ka si Justin sa nakumbay? Si Justin na ka nang nagdulog. Si Justin yun lagi. Salamat Ginoo. Ngawara din na utan ay tabo niya. Justin! Anong niya makasdan? Nagsugat ka sa imong gabit? Ha? Justin, waoy! Justin, ikaw ang... Justin, pasultiha o na... Justin! Naibaw ko. Nga nag-invento na karon og bakak, Alice. Klaro mo kayo ba? Nga ang imong kabit ang imong gipangita dito. O di ba? Gikan ka sa bay sa imong laki. Og imo siyang gipasidanan. Nga dili pa niyon kay mo pauli ko. Justin, dili ka na tinuod ang imong gihuna-huna. Ikaw ang akong gisugat. Hilom na lang, ha? Justin, agay, sakit kay lambok. Abi ni mo, Alice, ha? Sa tanang din ako ganahan sa babae. Kanang bakakon! Ako makakni mo. Ako mamakak. Ako'y kabit. Ang naamtan mong ako gikasulti sa phone. Kasi... Klaro, anak! Klaro kayo nga nagunahuna kapag istorya, ha? Si Carlin ang akong gikasulti sa phone. Ang akong manghod. Manghod? Oo. Ang akong manghod nga si Carlin. Buhian ni mong bakak, no? Writer man sa di ka, Alice? Ako mamakak ni mo, Justin. Tinood nga akong gisulti. Akong manghod nga si Carlin ang akong ikasulti sa phone. Huwag maog na kahila ko kay... Namatay ang among amahan. O kinsay patuon ni mo ang imong bakak? Ha? Ako? Ha? Pero mao ka na tinuod, Justin. Akong manghod ang akong kasulti. Hoy, Alice. Dili ko bata nga imo lang hungitan bisan unsang klasiya sa bakak. Kaya kung tinuod pa nga doon na kay manghod ug amahan. Ni aunta sila sa atong kasal. Pero sikreto ang atong kasal. Dili mahimo nga may lain mahibaw, dili ba? Bisa na! Bala ko nimo. Unya karon pa ka makauna sa pagsulti na ko, ana. Abi kay naapiki naman ka. Mag-imbento ka ng drama nga istorya. Nahibaw si Romero sa tanan bahin kang Carlin. Kung gitago kang Carlin ang bahin nimo kay... Ido na kay kabit, ha? O kanang gingon nimo igsoon. Alibay na lang na. Kung dili ka butuon ako, pangutan si Romero. Og sinuti mo eh. Nahibaw sila nga doon ako'y igsuon nga dugay ng milayas. Kung maudi na, anad ka na day kayong mamakak, ha? Masilo ako. Masilo ako kung namakak ko ni mo bahin kang Carlin. Dili lang ko gusto nga makigsulti ka niya. Tungod ka dili siya gusto nga magminiyo ko. Tuan nasad. Laing istorya nasad nga way lami. Pero mao ka na tinuod, Justin. Komplikado ang among kinabuhing mo nagsuon. Og dili ko gusto nga hanggang mahasal ka nga maguna-una bahin sinahitabo sa akong pamilya. Alice, ayaw na lang kong dramahe pa. Ako magdrama, Justin. Binuang na istorya ni mo. Iksuon doon na ni mo. Unya imo nag-ilimod na ako, ha? O ako imo ilimod niya? May kasuko si Carlin sa among amahan. Tungod kay mao kini ang mipatay sa among inahan. Usa.
Gipatay sa... Oo. Napatay sa among amahan, ang among inahan. Huwag ang bugtong saksi maong ako manghod nga si Carlin. Bata pa siya ni atong higayon na mao nga naglisod siya sa pagdawat nga ang among pinanggang inahan mapatay sa among amahan. Tinuod ba? Alice? Oh, Justin. Mao ka na ang sugilanon sa among ginikanan nga gusto na kong kalimtan, Justin. Nganong napatay sa imong amahan ang inyong inahan? Tuod ka nasakpan ni Mama si Papa sabay sa iyang kabit. Ug nakuhaan kinig video nga nagduog sila. May kabit ang imong amahan? Oo. May kabit siya. Ami karasap sa among inahan. Ug nasakpan sila ni Mama sa akto. Gustong kuhaon ni Papa ang cellphone nga may ebidensya sa ilang relasyon. Apan wa kini ihatag ni Mama. Ug iya kini napasa ni Carlin nga 12 anyos pa lang ni atong higayuna. Kubot og makauo ang nahitabo sa among pamilya, Justin. Ug dili madawat ni Carlin nga ang among amahan ang nakapatay sa among inahan. Tuan niya ang cellphone ni Mama nga gusto niyang himong ebidensya batok ang Papa Mario. Apan patay na si Papa. Namatay siya sa sakit. Og ang imong mangot? Uwa siya mahimuot sa kamatayon sa among amahan. Gusto siyang mapreso kini sa iyang pagpangabit. Og sa may koneksyon nini natong duha. Ganong di man kagusto nga makailan ako ang imong mangot. Ha, Alice? Tungod kay dili siya gusto nga magbiniyo ko. Usa? Ug sa may labot niya kung magbinyo ka? Wa ka makailan ni Carlin, Justin. Oh. Kung nagdaduha ka sa akong gisulti, pangutan na si Romero. Please, Justin. Please. Ayaw na gusto na ko. Maluoy ka. Dili ko makatuga magunahuna nga nasuko ka na ako. Please. Ako una ning klarohon ni Romero. Ugba na ta magsulti ko sa... Asa man ka? Mubalik ko Blakaw. Adto ko matuog sa akong bahay. Naglabot pa ko sa mga nahitabo. Justin! Justin, sorry na! Justin! Sakit din akong tanan. Apit dahil alas 12 na. Kana ba? Mutuman ka sa tong sabot. Miss, may magmatog lang muna ko sa akong kwarto sa luyo. Sakit akong Uy, sige, lahos lang dito. Hatdan lang tigag tambal para labad sa o. Niyan ang tambal para sa labad sa oo. Niyan na sa'y tubig. Salamat. Anya, kumusta naman mo hinayhay? Uwa tangagas iro? Uwa man. Matupad ko ni mo ha. Ikaw good. Hey, ano man ka? Lagi ka kisapot. Wa man. Kwan, labad lang yun ang akong Okay, ani na lang. Akong hiloto ng imong ha? sige.
Hello ta. Kaya, murag mao gini akong gipangita karon. Ginoo. Ayaw intaw itugot nga dili may magkasinabot ni Justin. Nahibawagan ka kung unsa na ko siya kamahal, Ginoo. Nagkasabot ko nga nahiubos pa siya na ako. Kinambag ka ko niya bahid kang Carlin. Pero, wa ko'y laing mahimo, Ginoo. Og si Carlin usab, Ginoo. Hubayan na intawan ang iyang gibating kasuko. Kuhaan na kini siyang kasing-kasing, maluoy ka. Good morning, bay. Siya hagol mo din sa akong bay. Dini ko makatuog, bay. Uy, unsa man imong naong, bay? Ha? Mura mo wa mo na may mutang. Bay. Sulti ko sa tinuod. Doon na ba'y manghud na si Alice nga Carlin ang pangan? May sulti siya ni mo bahay ni Carlin? So nakailas sa ka, anang Carlin. Oo. Suod ba ng Carlin, bay? Pero, may sulti na ba si Ate Alice bahin sa netabo siya ginikanan? Oo. Napatay sa iyang amahan ang ilang inahan. Oo, tinuod na. Luoy alagay ng Alice ug Carlin, eh. Kulatado na sila silang amahan. Sa bahison mo ko to si Noy Mario God. Ug tinuod nga bata pa nga nilayas ka ng Carlin. Oo, bay. Unya, aminaw ha. Una, milayas ang ilang amahan o kang kabit ini. Mao sinang Marcela. Unya, misinundog layas si Carlin kay nangita siya siyang amahan kay iyang ipapriso. Mao ba? Nagsulti des tinuod si Alice. Oo, bay, uy. Kaya si Ate Alice, bay, wa gid ang makak nimo. Kawas pa. Wa sa siya kabit, uy. Kibutan kina. O, basta na siya hilig sa barkada, God. Doon na rin rutaan ng Ate Alice, bay. Ilang bay, o kining mansyon, o merkado. Mauna. Pero bay, nga nung wa man mo abot na ko. Dilit ang gusto si Ate Alice, bay, nga may bawa si Carlin, nga minyo na siya. Kaya murag sinaaray mo ko ng duha, bay, nga dili gusto lamang minyo. Unsa? Milaguman din yung akong pikas aping. Saan man ako sa pagtako. Mayon takon mauli na si Justin. Ug dili na siya mahiubos na ako. Si Carlin. Hello, Carlin. Ate, sorry. Okay lang, Carlin. Sorry nga nagatupag-tupag ko ni mo. Sorry nga nabalangan ka na ako. Di na di mausap. Salamat nga nagkasabot ka, Carlin. Nakila ka? Ginawa na kay ko ni mo. Gusto ko makakita ni mo. Mahi mo pag magpa-picture ka o imo kong padadaan. Ha? Mag-video call na lang ta, ate. Ha? Ate, nga naman kasi, mura lagi ugwa kasi mong kaugalingon.
mga higala, niya ang sumpay ning Sugilanon. Ako ka lang. Just remember, darling, all the while you belong to me. Gusto ko makakita niyo. Mahimo ba magpa-picture ka o ipaparadaan? Ha? Oh, mag-video call na lang dati. Ha? Nga naman kasi, muna lagi ugwa kasi mo kaugalingon. Kuan. Unya na lang ta mag-video ko lang, Carlin. Kay nagdali ko, paingon ko sa trabahoan. Okay mo ba? Ako lang unya manawag nimo, ha? Oo, padagti na lang ko sa imong picture, Ali. Wala ba yung makakita niyo? Excited na kita makakita niyo. Sige, anak noon, magpadako nimo. O, ikaw sab, magpadasab na ako picture nimo, ha? Ayaw lang at iwi. Ha? Ngayon, dili magkagusto, makakita ko nimo. Wala lang. Di lang ko ganahan. Doon yung makakita na ako nga. Nagali na sa ato. Carlin, unsa maggiplano nimo? Wala na ko yung plano, Ali. Padayon lang kung mapakabuhi. Ano lang. Sige, ate ha. Padati ko picture ni mo. Sige. Bye, ate. I love you. I love you too, Carlin. Picture, ate ha. Ay, kahimot. Bye. Salamat Ginoo nga may kalma na si Carlin. Pero, mura man hinuon kong nabaghuan nga may kalma na siya. Husto, magpadako og picture niya. Pero, ang mga daan lang ako ang picture. Sigurado ka? Nagsinaaray sila nga, dili magbinyo? Mauna ako nabatian. Wa naman gud ko makipagsulpi ni Carlin god. Kay dili man ko siya musugot. Lahi sa dagan sa utok ng bayana da. Mao lagi. Tungod tingali na sa iyang nasinati siyang amahan. Mura siya ga, nasuko sa mga lalaki. Mao din nga di gusto si Alice nga may baw ang iyang manghod. Bahay na mong duha. Mao gud. Ay. Justin, dali ra. Hala. Bay, pitawag ka ni Miss Mara. Sus! Mubuan sa short ba yun? Piyungan na imong mata diha. Kaning ko sabay? Hoy, yabag na eh. Ipapiyong naman noon yung ako mga mata. Sus! Ituta sa ni Miss Mara. Uy! Miss Mara? Miss Mara? Diyan ako, oy. Dali, so dali. Miss Mara, anong niyam ka sa basement? Gusto ko nga limpyuhan mo ang kwarto sa basement. Ha? Nga naman? Mauni nga itong abutanan din sa bahay. Upsa? Sige na, dali na ba? Miss, buhay ko, Miss. Nga naman ko. Mura magkag mapasok ang guntan. Miss, na si Romero sa taas. Di mahimo nga magduda siya na to. Nga naman dahil ko magduda siya. Okay na na, uy. Di na mahimo, Miss. O gana dili man mahimo, ha? Nahadlok yun ka? Nga doon ay mahibaw nga. Uyap ta? Oh, Miss Mara. Nga naman. Mahadlok ka? Nga mahibaw ang imong uyab, bahin na to? Hoy, Justin. Kung doon naman ganit kay uyab, kinahanglang imo na simbutan. Usa? Niya naman ko. Dili pa ba ko igo para nimo? Ha? Ayun, kikadlong ka. Lalaki bitaw ka. Ha? Naibawin ko pa. Naibog na ako si Romero. Pero, malas siya. Kaya ikaw may akong gusto. Masuyak kina siya kung mahibaw siya bahin na ako. Miss Mara, di lagi tao mahimo nga doon magduda. Bahin na itong duha. Makahilo din sa utok sa Miss Mara na. Sus, bye. Bye, Justin.
Si Justin kagad ang iyong paborito. Mura mo nang paraigon ka siya ni Justin. Kanina kaya ako na to. Romero? Oy, te. Ha? Naadi ka, te. Si Justin yung mga ipangita, te. Kwan, gisugo pa ni Miss Mara doon na tingal ni Palipiwan. Mao ba? Pati, naon sa mga naon mo? Milag mo na imong wang apeng. Aha. Oo, ni. Napangka lang ko kagabi sa aparador sabay. Na-slide man ko. Ay, mao ba? Pero, nga murag ni hubag man sa ng imong apel. Ang apil ni nga napangka, Romero. Nakani. Unya, nang hubag pag yun ang imong mga mata. Mura mong kagwait og nagsigigilak. Romero ko ano. Ate, sulpis ni Lord. Nag-aaway pa mo ni May Justin? Natural man lang tingali sa magtiayon nga mag-away, Romero. Dili gina kalikayan. Unya, gitapatan ka niya? Kuan. Ate, mihila ka. So, tinuunin akong pagduda. Dapat lang ka ni May Justin? Ako saan ka na, Romero? Ang imong sa ate. Kung ako pa siya gisultihan ba ang kakalin, dili unta siya magduda nga akong kabit ang nanawag na ako. Nagsilos yun ay siya. Unya, nadapatan ka. Sus. Romero. Te, di na maayo, te. Mingon na ba't akong lula, no? Nga ang primero ra ko nilisod ang banang nga mga lata. Hinaya ka ng tingog mo. Mabatian na niya tani, Miss Mara. Ay, sige, nayo na di ay. Te, tayo ba, waka ka magkabantay. Nahilo man sa suod. Tuwat tingali si Miss Mara sa kwarto. Gusto ko magisulti ni Justin. Ate, tayo pasagod ha. Puan ba? Bayot tingalit ni nga, inyo na lang ipahibaw sa kalibutan ang inyong kaminyuon. Ha? Nga naman, Romero. Aron may pao ng tanan ining atong tapit. Nga minyo na mong duha. Kakapoy na magtagutago mo, no? Kunya, mga papami sa trabaho si Justin. How, pagandamay na lang yung daan, eh. Ako unang pangitaon si Justin. Sige, te. Sus, taon. Kaluoy sa dining akong ate Alice, uy. Mas ganahan ko nga, anak na diha ang kama. Ikaw, good. Uy, Miss Mara, may gibuhat ako. Ayun man ko gaksa. Ganahan man ko, Pi. Gahi magut kagilawas. Si Alice, no? Ngano nangita man na siya nimo? Maningil na tingali na sa bayad sa akong gipalaban niya. Di ako na. Mabuangkit ko ini Justin. Justin? Justin? Nganong nangita man ka na ako? Kuan, nagsusi lang ko, Kun. Dali saluyo. Ato ito magsulti. Pagpuhag ko na. Justin? Pagguna diha. Kay mag-ayo-ayo ko nining host. Justin, sorry na. Okay na to. Sorry sana nga nasagpaan kita. Ako tong sa... Kaya wala yung kumusulti mo bahay niya. Okay na lagi to. Ay na nang pamakat na ako. Kana lang. Dili na mausap. Sorry sana nga nagsilos ko. Okay na. Sa'yo pauli karong hapon na. Kay naninguha ko nga makaligot kog sa'yo. May kay
di pa musugot si Ma'am Carla nga mubiya ko din isbay. Kaya doon ako i-pick upon nga bisita sa airport nga. Okay, sige. Mag-abot na lang ta sa bahay. Jocelyn? Alice? Oh, Miss Mara? Miss Mara? Ano na ginawa ko ngayon ng duha? Ha? Ha? You belong to me. Maya kaya di pa musugot si Ma'am Carla nga mubiya ko din isbay. Kaya doon ako i-pick upon nga bisita sa airport nga. Okay, sige. Mag-abot na lang ta sa bahay. Jocelyn? Alice? Oh, Miss Mara? Miss Mara? Ano na ginawa ko ngayon ng duha? Ha? Ha? May sekreto siyang gisultin ako, Miss Mara. Miss Mara, mag-andam na ko sa imong pamahaw, ha? Diha una mo. O ba sa may sekreto itong bayhan na Justin? Miss Kwan. Personal ang iyang sekreto. Kwan, nagpatambag lang siya na ako. Kayo sa mga yung problema? May nanguyab niya sa ilang dapit. Silingan niya, unya, minyo man. Oh, okay naman ang minyo. Kayo sa ramay imong kontraan na. Ang asawa na. Okay ra nimo nga manguyab og minyo? Uy, okay na na. Ing na si Alice. Nga ipasugot na niya ang minyo kung ganahan siya. Oh, Sige na. Tiwas sa tong gipatrabaho na ako ni mo sa silong. uyab utok ining Miss Mara eh. Salamat in taon nga. Nagkasibat ko. Bahala na si Justin nga matubag ni Miss Mara. Nakaluto na ka? Hapit na, Miss Mara. Pero ano itong gisulti ni Justin ako nga doon nang uyab ni mo nga minyo? Maunay gisulti ni Justin ni mo, Miss Mara? Oh, nagpatambag mga kuno kaniya. Oh, onsa man? Ganahan ka ng tawhana o dili? Ganahan man, pero minyo man di ay. Okay na ning minyo. Basta dili lang ka masakpan sa asawa. Anak na ang laay ko, mahibaw ng asawa. Mao ba? Kung dako na kay idatong ni mo, sugda na. Miss, murag dili na ko matuon nga minyo ang akong mauyab. O gawas pa, makonsensya ko sa asawa. Samot na kun kaila na ko ang asawa. Mamatay tingali ko sa kauwaw. Tiguang ka na kiti ay. Gawas pa, kuyaw kun masakpan taan ng minyo kay preso gyud ka. Labi na kun maaktuhan mo. Nakita ni Mama ang pagbuti ni Papa niya ate. Salbahin siya nga pagkamahal niya. Kinahanglang mapreso siya sa pagpatay niya ni Mama o sa iyang pagpalapit. Hoy, Alice. May tiulok magod ka diha. Huwag makaputol sa kaminyoon sa taon, Miss Mara. Binuang. Kadagan sa nagbuwag diha, Kaya na magkasinabot ang Paris. Hinoon. Pero, dili ko musugot na mahitabo na sa akong kaminyoon. Nga na di ay. Unsa man ka kon, maminyo ka. Kuan. O sabay na hitabo ni mo, Alice. Marami nagdanag na ng imong tinubagan. Unsa may problema ni mo? Tuod. Ngano nang hubag man ng imong mata, ha? Og, may lagom man ng imong aping. Kuan. Na-disgrasya ko gabi, miss. Na-disgrasya ko. Sa man, mukaon ka na ba? Okay, sige. Pero, ato ko sa kilid sa swimming pool mukaon. Hatdi ko dito, ha? Yes, miss. Ako
Ako'y sa'yo, ikaw ay akin. Bakit dalawa ang puso ko? Bay. Bay, unsa man ka ba ay? Unsa may akong italagad mo? Nagkatakantar banta ko. Kuan, kining... wa man? Ha? Hoy! Asa ka, oy? Naunsa? Kalain ning by Justin ay. Nabaguhan sa guining niya da. Mura manug. Doon na sa nisya problema nga iyara. Ngarang imong pagdaon, miss. Ako ba ning habwaon sa tray? Natural. Kangila na magkaon ka ibabaw sa tray. Oh, sorry. Alice, mahimong mangutana? Unsa man na, miss? Suod manggid mo ng Justin. Oo. Suod mi. Mura magud og paryente rami anak niya. Mao ba? Kinuo ko. Pasalo ako nga na makaknasap ko. Unsa may type niya sa babae? Ha? DXDC RMN Davao. Nga namisiga man ang imong mga mata. Si Justin lang ang pangutan-aan na, miss. Nakaila ka bas iyang uyab sa una? Wala ko kailan, miss. Okay. Makalakaw ka na. Salamat. Salamat, Miss Mara. Naunsa man to siya. Nagpangutan na naman sa bahin kang Justin. Justin, mayo kay nagalighot ka og sayo sa mansyon. Wala ko man ang ni Miss Mara nga mulakaw. Milahos na naglakaw. Okay, maayo noon. Sige, kaon na. Ayaw na. Sorry. Justin, sorry. Abi ni mo. Wa ko mahimutang nga nagunong nga nadapatan ti ka. Okay ra. Nagkasabot ko sa imong gibati. Nagselos ko ka. Mao lagi. Sorry kay Alisa. Sorry ka na. Di na kita mausap. Kalimtan na lang nato ang tanan. Ha ba? Di na. Mga na ta. Kay duka na kayo ko. Noy Timoy. Ay, Miss Mara. Nga no, Miss? Hain mas Justin. Nakita man to na ako nga may baguro siyang dagan sa motor, Miss. Mupauli na tingali to sa boss. Mao ba? Ano mo siya mananghid na ako? Unsa? Misutoy lang kaglakaw? O wa man lang ka mananghid ni Miss Mara? Wala eh. Hinugo kay bayhan ay makalagot. Kumusta na mo bunog sa mga aping, ha? Wa na may sakit. Gamay na malasab ang bunog. Mao nga, madara og smile. Unsa magahukaran ta na ka? Sige, kay pagkaman, matawag na ta. Buisit ay. Ano mo may mananghid ako si Justin? Makalagot tawahan na. Miss Mara? Paulit ako, Miss. Hoy, Romero. Nakatultol ka ba hain ang bahay ni Justin? Ha? Nga naman, Miss Mara? Doon na magunot ako ipapalit niya. Mila ka man hinuon mo mananghid ako. Unsa man nang imong ipapalit, ma'am? Ako na palit. Murag, sa'yo pa man sad. Katultol mas ako sa mga tindahan nga dugay man nira. Si Justin ang akong gustong mulakaw. Kinasi motor. Wala na problema, Miss Mara, oy. Mas ko subag kong dagang ka sa motor. Way lami. Ay. Kalain.
Nga di mo siya ganahan nga musugo na ko. Si Justin yun ang iyang tuyuan nga busy pa to ni Ate Alice. Justin, I love you. Oh. Ha? Matod ko, I love you. Oh. I love you, Sab. Kuan, kana ba si Miss Mara ba? Ha? Nga nung na si Miss Mara. Iyan na sa kang gi-insulto. Oo man, pero naibungan ko niya ganina. Nga nung lagi. Nagpangutan naman kung si rin ako bahay ni mo. Unsa? Unsa naman sa danging mga pangutana? May pagka-personal ba bahay ni mo? Ay, dili bahin ako ang iyang mga pangutana. Kung dili, bahin ni mo. Unsa? Bahin ako? Nga naman eh. Unsa may mga pangutana bahin ako? Kuan, kanang... nangutana siya nako kung unsay type ni mo sa babae. Mao ba? Unsa man sa imong gitubag? Awa ako siyang giingnan nga ikaw ra iyang pangutanon. Mayon noon. Nga man na imong gitubag. Unya, nangutana pag siya kung kinsa ang imong uyab. Ha? Justin? Maraman og na interes na nimo si Miss Mara? Ay nagtagdang bayana. Buang mo nag-utok. Running mo na. Ay sa pagsulti sama na, uy. Basin, masultin ani mo sa pan. Running mo bitaw na. Ay nagtagda ha. Sige na, matug na ka. Musayo kong nataog ma. Aron una ko maabot sa mansyon kay nimo. Dadaan na lang ang ako mga linabang mga t-shirt. Uy, basta makabantay si Miss Mara, ana. Mahibong unya ko yung ganong ako yung nagdasi mo mga sapot. Ako man siyang giingnan nga ikaw may akong labandera. Ako kang gisuhulan. Mao ba? Na sige. Akong dadon ang imong mga linabahan nga t-shirt. Salamat na nag-una ko nila ni Romero o ni Timoy. Nga no, milakaw makagabi, inawa man ang hid na ko, Justin. Miss Mara? Kuan? Ayaw na ba ginig usba, ha? DXDC. Salamat na nag-una ko nila ni Romero o ni Timoy. Nga no, milakaw makagabi, inawa man ang hid na ko, Justin. Miss Mara? Kuan? Ayaw na ba ginig usba, ha? Miss, kalma lang. Mabatian ta nila. Wa ko'y labot kung doon ay mahibaw sa to relasyon. Ang importante na ko, nga mananghid ka kung asa ka paingon. Dili kayo mo na kung tanga ang mangita ni mo. Kana lang. Pero, miss... Ayaw na naglalis na ko. Okay? Okay. Kung dili ka gustong may mahibaw-bahin na tundo, ha? Kinahanglang mag-agad ka na ako. Tuon. Ganahan ko nga mamalit kag bagong polo. Nay kwarta, Sweldohan ko nimo? Sweldo ba, uy? Imo na. Pero gwapo ka, pirmi. Sige. Pwede ka mag-shopping karong adlaw. Dili ko manghilabot nimo kanan. Pila man eh. Jismil? Giyatagan ko niyang Jismil? Mimi Abuman? Hoy, Romero! Kalungan ka na imong purol, oy! Nausa naman ka? Nagyaya naman lang. Ni ana si Alice. Pahitay na yung watay asawa ti, oy. Wa na may makatiman sa tong itsura, god. Hoy, bisan wa kay asawa, naisamin nga makatabang ni mo, oy. Panamin, oy, aron nga mahibaw ka kung tarong ba ng porma ni mo. Na, gibuak sa iring ang among dakong samin sa bahay ti, oy.
Unsa ba di ay? Ang iring na day manamin sa inyo. Ikaw, Gino. Te, kinimang ko si Lola, te. Ang sapitanan sa akong samin, maumasig bitayan niya sa tinapaan ng isda. Aw, sige, ako tumbol sa iring. Unya, ang lansang kay katagak ko naman di ay, aw, goodbye sa amin. Kalingaw, good, ana. Ate, wait a minute pa. Happy lagi ta karon. Wa na yung problema sa love life. Aha. Aha. Okay naman, May. Ano ba? Kinahanglang ugigil mo permiti. Nahibaw naman siya bahay ni Carlin. Mao nga kalma na siya. Aw, kana gyud eh. Tungod kay sus, pait kayo ng doon na tayo itago eh. Asa man ako ibutang ng 10,000 eh. May buong git sa alis kung nanong doon ako 10,000 pesos. Ako na lang kaning ibilin ilawom din sa akong igdaanan, no? Ana lang na diha. Wa ni mukab anang matris. Justin? Asa man ako ibutang na yung akong linaban? Ana lang na. Diya lang. Diya ay. Okay. Isiraon na ng pultahan. Ha? Uy! Ano ka, uy? Uy! Ano sama ka? Uy, buhay iko, uy. Kasi masudlan ta din ni Miss Mara. Bahala ng praning, uy. Uy, pagpuyo! Ay, pagsaba. Ay, pagsaba. Nindatang higdaan na mo ni Justin. Mauna ning kwartuhang among love nest ni Justin. Ay, kagwapo gid niya, uy. O ka-expert. Mabuang gid ko ining tawhana. Uy, inako, uy, magkabasta ko. Kalit lang, kisa ko. Sige na, gawas na, umana. Ayoko nang dakway ni mo. Kinahanglan bigid magduda si Alice na ako. Mas panggaon pa na ako siya karon nga. Naana si Mara sa akong kinabuhi. Wala kay problema? Miss. Wa man ko'y problema, miss. Hati kog juice sa swimming pool. Maligo ko, Alice. Okay. Oh, yes, Miss Mara. Naunsa man is Miss Mara. Nagtupis man lang din nga nagpaso-paso. VX. Patay. Naligo na sa pang-mimis nga itik. Sus! Kanindot. Makasama tayo ni Miss Mara. Mura naman din siya naghubuan ng iyong panty o bra. Sus! Kanindot. Pero. Bay! Bay. Kuratan man tayo mo, bay. Saba di, bay. Pagsaba, bay. Pagsaba. Saan nagili mo dias luyos tanong, ha? Ayaw paglangas. Naligo na sa tamimik nga itik. Unsa? Tarawa. Ikaw si Lilio. Ay ba? Tarawa ko do. Kada. Si Miss Mara man na. Siya bito na. Haskan na mi ang lawas bayhan. Uy, amaw. Masakpan kan ka. Atay ka. Pawa di. Kingano? Ike mo li. Ha? Padukol ka dati alis. Ha? Uy, lami na si Miss Mara, uy. Sa tingin niya? Uy, lami. Hala. Mas tindot tingali si Ate Alice. Aw. Mayo noon. Kisulo na ko si Miss Mara.
linaw ng auto. Justin? Oh, si Miss Mara. Miss, may isugo ka? Ano mo makamalakaw para mamalit ang bagong polo shirt, ha? Kuan, Miss, di lang una ko karon mamalit. Kuan, may buong unya ng akong mga kauban ba kung anong dagan kong kwarta? Mao ba? Mao na, kinahanglan magbantay ta sa atong lihok, Miss. Kay pangigihan unya ko anang mga kauban ako. Okay, sige, kwenta. Basta, pagpalit gid og bago. Alice? Alice? Justin, nga na uli magkagsayo. Dili ba day off ni mo ron? Nagpalit kong t-shirt eh. Unya, giaplan ta kag blouse. Nay, ganahan kayo nino. Diin magkagkwarta. May tinigo manggod ko. Nga ako ding suldo day. Nakatigom-tigom man ko kay wa makay ko'y gastuhan din is bahay. Mao ba? Tanaw, ang ngayon kayo ni. Salamat ha. Ganahan ko ni kulora, light blue. O sige na, isa ko day na. Basin kung luag na mo. Ay, hosturanin ako eh. Justin. Miss Mara. Miss Mara. Justin. Makabuang. Makabuang ka. Alice? Justin. Napalit kong vitamins ni mo. Ha? Hagok kay kasi yung trabaho na. Miyaw, inom pirmi ani ha. Okay, thank you. I love you. I love you, Justin. Inasab ko I love you. Good. Gawas na. Ari agis pagtan paingon slayo. Kay naa sa sod sa bahay si Romero. Oo. Nagabuang intaw na nga akong baby. Buang na ining Romero eh. Kulbaan ko na. Justin? Alice? Niya na di ka? Nagunsa magagini sa luyo sa bahay. Nag-exercise ko. Ha? Nag-exercise ka nga, nag-slacks man ka? Ngano day? Di pwede. Tessa, unsa man na puwas imong liog? Ha? Nag-exercise ko. Ha? Nag-exercise ka nga, nag-slacks man ka? Ngano day? Di pwede. Tessa, unsa man na puwas imong liog? Ha? Mura man na og pinaakan ang nagpuwas sa imong liog? Ha? Oo. Pinaakan nagmananap. Kanang gagmayng mananap ba? Akong gikaot eh. Dako malagi na. Na, pinaakan lagi ni. Dali na. Manarbaho na ta. Tara. Oy. Ayaw ko guniti, oy. Anong di gunitan ta ka? Labandira man ta ka. Hoy, pariente ta. Mao nang akong gisulti ni Miss Mara. Di pwede magkuptanes kamot ang pariente de. Kilom di, oy. O sige na, muna na ko ni mo sa ibabaw ha. Nagkuhar ako ining pala sa luyo. Ha? Sige na, muna na ko. Sa luyo siya nagkuha sa pala? Tita, kakuyaw de kung nabatian niya ni Miss Mara sa kwarto sa basement. Kuyaw. Bay! Oy, Bay Romero. Nanawag si Madam Carla. Nagbili ng numero, matawag bang ka? Oo, Bay. Hay, mang numero. Ano niya? Be. Bay. Naalagi kay Chikinini. Ha? Chikinini, boy? Pinaakan nagmananap, oy. Aba, day. Surahing butado. Chikinini na, oy. Huy, ikaw ba? Ay padakang isyo, ha? Kini ganahan si Alice nga isgutan ng mga personal na mubuhat. Ay, sus. Sagod ay. Tagui na, oy. Makitaan kang Miss Mara, ana. Na! Mangulit na sabto ni mo. Ha? Lakaw na. Tawagin na si Madam Carla.
Kumusta ang bahay, Justin? Okay ra, madam. Si Mara, wa may papadlong? Wa mo laag? Wa naman, madam. Milagro nga wa mo laag. Unya, unsa na may kalingawan niya sa bahay? Ha? Mao na ninyo itong butanan. Aron dili ito manglaag sa kawas. Anhito maghimog milagro ining kwartos basement. I love you, Justin. Oy, Justin, nikabatik ka? Unsa na gikalingawan ni Mara sa bahay? Kuan, madam. Adto man na siya sa basement magpundo, madam. Ha? Sa basement? Oh, madam. Gipalimpiyuhan man niya ang kwarto sa basement. Unya, gi-check ninyo ang laing pultahan sa basement paingon sa gawas. Wala na ba tumabli? Okay raman. Okay raman, madam. Oh, ganahan di ay siya sa basement? Unsa na sa iyong kalingawan dito sa basement? Miss Mara, wa na sila sa taas. Kana ba? Manhigidayon kinako kuno ng ubang katabang. Dali na ba? Ako mahibaw kung mag-unsa siya sa basement, madam. Justin, ayaw gud pa da sa kabuang sa akong anak, ha? Madam. Matuod ko, ayaw pa da sa kabuang ng akong anak, kay bisan unsa na limasud sa utok anak. Okay raman siya, madam. Dili na uti ang akong anak. Dominante na. Magbuot na sa iyang gusto. Busa, kung sabto nimo nga dili na maayo ang iyang gipuhat nimo, sumpu agyod. Balibari ang mga sugo anak niya nga dili maayo. Yes, madam. Alice? Madam. Ko ang ako mga pinalit sa auto. Yes, madam. Romero. Welcome home, madam! Kabangi si Alice sa paghawa sa akong mga pinalit. Yes, madam. Mommy! Maayo kay ni anak ka. Unsa naman ka? Wa ka magpabadlong din Ha? Mommy, saboy. Dako na ko, no? Dili na ko bata nga badlongan na lang yun kaayo. Oh, sige. Kinahanglan nga mo respeto kasab sa mga katabang din tuod ay. Gigamit man kuno nimo ang kwarto sa basement. Oh, yes, Mom. Adto ko dito mag-review sa angay na kong buhatan sa akong kinabuhi. Ha? Ugma, kinahanglan nga mauban ka nako sa mga lakaw nako, ha? Kinahanglan mailhan ka na sa akong mga kliyente. O magsugod ka na og trabaho sa atong beach resort. Okay. Hatagin akong driver. Mag-hire ko line driver. Si Justin na lang, Mommy. Naalad ako siyang pag-drive. Safe kaayo. Okay. Unsa? Magsugod na siyang trabaho sa beach resort si Miss Mara? Oo, lagi. Ug ang planning, ako mo yung gusto nga mahimo niyang driver. Oh, unsa may problema, anak? Di lagi ko ganahan ng iyang batasan lagi. Demanding kayo. Nya, naisugo nga, mga lisod kayo. Ay, unsa man sa ng mga sugua. Kuan, suguon ko niya og bino. Inuman ko na siya. Oh, mao din na nga ato na siya sa kwarto sa basement, kay mo inom din na siya. Oo, lagi. Kulbaan kong masakpan sa iyang mami. Mapagan ko. Praning gimbayana eh. Si Carlin. Tubaga na, ug sulti na bayan na to. Hello, Carlin? Ate, kumusta naman ang tindahan nga atong gisaputan? Carlin, uwa pa na ko mapasugdi sa pagpapanday ang tindahan kay naguna-una pa ko kung asa mo pwesto. Pagita na lang o pwesto sa merkado, ate. Aron ka nang para sa construction sa tindahan. Ipuno na lang na sa pungunan. Ingon anak na lang yun. Lain pa ato, Carlin. May isulti na ako nimo. Ansam na, te?
Kuan ba? Doon na payay nanguyab na ako. Ayaw gyud pagsud og problema ati ha. Ayaw gyud. Way hinungdan ng mga lalaki. Pero buutan man si Justin. Basta, ayaw pagsugot ang tawhana. Ano sa man siya nunguyab ni mo? Kinsa man na siya? Usa man niya kagikan? Karlin, kalma lang. Nagkinahalan kong kauban diri karon. Mahimo kang magkuha og kauban ate. Ako'y musweldo. Karlin. Ate, mga demonyo ang mga lalaki. Way mapili anak nila. Bisan kinsa anak nila. Mutok kargit ang tagaw sa utok ang mga lalaki ate. Pila may edad anak niya ba? Tiguang na siya? Kuan. Mga poparihas ka mong edad. Bata pa na siya. Ayaw gyud nagsugta ate ha. Ayaw gyud. Binuangan lang ka na tawhana. Karlin. Unsa may trabaho anak niya, te? Kuan. Driver na siya sa akong amo. Driver? Unya, manghud ka ayo nimo? Uy, ate. Nakabati na ka anang panultihon na basta driver, sweet lover. Joke ramang gud na, Karlin. Tinuod yun na, ate. Daghan ako mga kailang nga kauban sa trabaho. Manguyab og habal-habal driver. Unya, mga minyo na mga panuway. Magpaulitaw-ulitaw, pero ang resulta, gisong sa asawa. Magdapag bata. Dili ka usa o tulo ako nahibaw ng istorya ha, ate. Karlin, kalma lang. Ate, di man kalma. Kaya ako mismo gusto kong ilaron og driver. Ha? So, kita ko sa taxi. Nagpailan akong ulitaw. Nanguyab na ako. Ang salbahis, nangilad lang di ay. Tulo na di ay ang ipaangkan sa panuway. Di lagi kasaligan ng mga lalaki, ate. Pero... Basta ha, ayaw nagsugta tawhana. Parehas naman ka na akong gitad. Giululuhan lang ka ng tawhana, ate. Nagpakisamay nga anak niya ba? Justin. Iganas Justin, ha? Wa kay panahon para niya. Papagitaas ang parehas liyang edad. Malimtan na to ang mga lalaki, ate. Wa sila'y mga ayo. And ayan, nadunggan na po na to guys ang layang episode karong adlaw. There is Ako Ka Lang, and again that is part 6. So, ako kapamati sa full story guys no, kay 8 episodes man god ni ang sa last episode lang ko namati guys. Og nadunggan ako no, nadunggan nato nga adunay chikinini si Justin. Og klaro kaayo guys no nga si Miss Mara ang naghimo ani sa basement. Og ipanghimakak ni kuano. Aw tinuod no pud no nga wala na sila maglaag ni Miss Mara no. Kay sa basement ni magsigig dinner. Og didto ni naghimog milagro ang duha. So di yun siya malilong guys kay na may ebidensya no. So kung nagduwa man ni kayo sila Justin ug Mara wala ta na pasakop no. Unsaon na lang kung makabaw si Alice ani og makabalo si Miss Mara nga minyo na bari ang duha. Pero nganong taguon pa man gud ni kuano ni Justin ug Alice nga minyo na sila. Para sa ako no kung tinuod gyud sila no nga higugma sa usag-usa angay ipaybalo gyud sa tanan no. Bisan unsa pa man ang mahitabo no ila yung dawaton no yung makapugong nila kay syempre sila man ang matuman no ila man ning kalipay. Pero lagi ang kahadlok lang pud sa duha guys masabtan lang pud nako sila no kay trabaho magud ang ilang gipangita. Importante man pud sa ila no ang trabaho. Pero sa mga niaging episode no atong nadunggan nga nagtigo man pud si Alice para just in case nga mabutyag sila magtukod na lang kini og tindahan no or sari-sari store. Og sa Pikas Bayan guys no atong hibaw-an nga nagpasidaan si Madam Carla no nga dili gyud siya magpadala sa kabuang ni Miss Mara. Guys unsa ang iyang reaction no kung makaibalo ang madam nga iyang anak na in love no or uyab pala sa ilang driver. I think dire na gurong higayon no nga mga butyag ang tanan ang tanang sekreto gyud guys, di ba? Kay magdamay-damay naman ni sila. So I think that's all for today. Og abang-abang na pud ta ugma guys sa laing drama no sa Satanang Bakak Ikaw Ang Tinuod kay taud-taod na pud talas naka-upload ato no April pa. Thank you so much.